Hello mga choy, what's up? Mga adlaw niyo diha. So karong mga choy mag food trip tirada ta mga choy. Litson manok Bisaya. Mga choy, litson manok Bisaya food trip ta mga choy. So karon mga choy kay gutom na ko kayo mga choy, maggukod na kong manok mga choy. So di na kay nadugayon na to mga choy kay atong mga manok diri mga choy nagdagan-dagan pas kasagbutan mga choy. So kinahanglan pa na tong bukuron mga choy. So karon mga choy, gukod tag manok mga choy. Tulo lang kabog mga choy atong litsonon mga choy. So let's go. What's up? Sumukog tas kasagbutan mga choy. Asa to mga manok mga choy. Ara mga choy kani mga choy. Tulog ikabok mga choy. Asa mga sigking mga manok mo. Sapod tulog ini kamok mga choy, sakpang gini ako mga choy. Goodbye mga ayay gatapok mo dia pati mo dali adakpon dia ay CCTV mga choy, kita CCTV mga choy oh. Upat ni sila kabok mga choy pero tulor akong dakpon eh mga choy. Daghan na kay upat mga choy, so tulo atong dagpon kaning mga dagko mga sa kani ay piran ka. Okay. Ug karon mga choy nadakpan na tong manok mga choy, humana naghimulbon mga choy, automatic man mga choy, paksa na to nagtanglad mga choy, mga secret ingredients na to na mga choy. Basta-basta bas mga choy oh. Gidot ay dot mga boss Jean. Gin na mga choy oh, grabe ang vlog boss Jean. Ana na mga choy, pala be boss Jean, matukna na boss Jean. Manok choy. Ready to eat na. Oh, di pa day ready to cook. Kini. Naoro na choy oh. Kalinis ka. Grabe oh. Murag pana si mo kasing-kasing oh. Di lang yung manok ana. Mabuhi ang manok ani oh. Kalapay ito. No. Choy. Giluban. Sumpay na siyang. Tulo ana. Ayo na siya. Kato di ay. Ay labot ang choy. Ana oh, awan na galinya ni. Naglinya ning manok mga choy eh. Mabuhi ng manok arang gituhog choy. Kisa tong order og litson manok choy oh, diri lang ta pita oh. Dawat na ni ko ha, order ha. Dawat ra ni order diri pita oh. Ana. Minimum dire 5 gyud ka manok. Grabe ka lang. Mera sugod pa man kay Starting pa ni siya, starting. Mura nag mga limokon ni ko choy. Ano? Dire makita mo mga lamian kay mga manok. Dire ra gis bulak mga choy. Oh, dire ra na dapita, di na kita sa asa na, dire na nato makita. Wan tuay ng mga liog mga choy oh. Ano gyud? Choy. Gamita na siya anting-anting ron totoo ha. Oh, mao na. May kay mao na expert sa mulitson mga choy oh. May Rodzen oh, mao na. Wala hugaw ha. Oh. Limpyo kay pagkatrabaho. Sapaya. Ano? Ano sa eskapan? Pada mga choy. Sawa matugay may ilahan mo mga manok tuhog grabe din mutuhog Rodzen mga choy oh. Awan na mga choy naglinya ang mga manok mga choy, mura nag mga classmate mga choy ah. Ako ra mga choy 50% mga choy limpyo kay napakatrabaho mga choy. Sa alambre mga choy para porma mga choy. Oh, siyempre gairo na nasa PC mga choy. Ay sa alambre de mga choy, antiil mga choy para dili na siya matangtang mga choy nya liso sa mga manok mga choy. Oh, nara na di mga choy. Oh, ana automatic na mga choy. Oh, di ba si oh tuay na liog mga choy ah. Ug sa usa ka pamilok mga choy, luto naman ni manuka de mga choy. Liki-liki ng agi mga choy oy. Kara bayad ng may-ari. Bayad na may-ari. Bayad ng may-ari, lapit na. Kita luto mga choy oh. Oh, Wana ay pula-pula na gyud. 300 lang ang tulo ko bok. Na paksit ng bahaw po dan eh. Ang operator o galoto ko na. Hayang na. Larang may kay mulitson. Operator tulog sa gamay kay. Madumog ka. Tulog sa gamay daw. Naraman sa Sibot Ramo TV ni. Ikaw, wala. Tatayang nga. Hapit na guys. Wana gyud. Mga choy oh. Oh, mana yung sudan sa mga scrapper. Dire ra kakita og litson Bisaya manok.
Mga choy, diri sa bulak dumanhog mga choy. Pinasudan mga choy. Bahaw na diyan mga choy, wala paksit-paksit mga choy. Muho Sa na tanggahan pabili, solo mga choy. trabaho pa sus naghanap mga play glitch sa mga sudan. Oh, mo ni tagyan ng litson mga choy. Mo ni timpla ni mga choy, mga secret ingredient mga choy. Naa na diyan mga choy. Pagkaon sa mga tao sa masarap. Mga trabahante rin mga choy, di kayo magutman mga choy. Litson manok, kinaon mga choy, oy. Oh. Grabe mga choy. Mga choy, pula-pula na. Katong order mga choy, PM na muskuha mga choy. Matik na mga choy. Kaning mga expert kay mo litson mga choy, dili na nang inhanglag nindot kay litsonanan mga choy. Bisag asa na mga choy, basta importante lami na kay na mga choy. Ana na mga choy, tuyukon gamay mga choy. Alang palabi mga choy para dili mahubog ang manok mga choy. Suka-suka na diya. Pula na kay paa mga choy, may natipakan mga choy. Mga choy nang liki na sa kalami mga choy. Mga choy. Ana ra sa kaisi mga choy. Litson manok Bisaya, ras bulak mga choy. Gin scrap naa na diri gibuhat mga choy. Kalma ra kay na mga choy, di na maklaro sa gawas mga choy, pero imong sudlon mga choy, mga choy. Bata na kalagoto nun. Bugha na mga bahaw niyo dia mga choy. Nara Katutog mo. Kari usa ni rito diri pahuway sa siya kay Tag-onti lang dito ano. Before I let you go mga choy, siyempre ato bang natong kameras tong panagway mga choy. Ana na mga simple mga choy. Smile sa baki. Ay, cute mga choy. Gawa sa litson manok mga choy. Naapoy ligid baliga diri mga choy. Naapoy mga pisas kenan mga choy, mga motor mga choy, uban pang malalang mananap mga choy. Nganong giapil man nimo? Pagbuot ko siguro din kay ingon ana. Boundaries mga choy. Ug scrap lang pud ang hisgutan mga choy. Amo dawat mi diri mga choy. Busurod din automatic na busurod din mga choy, mga plastic mga choy, putaw, botilya. Na diri mga choy. Palit na diri mga choy. Problema na mga choy, mga bronze mga choy. Ari na dibaligyan yung mga choy, mga ligid uban pang malalang mananap mga choy. Ug kani siya mga choy, baligya ko ni siya mga choy. Tuludos na lang ni siya mga choy, barato na lang kay mga choy. Hala, 150 lang, barato nga pod. Nganong magbuot man ka, mag-away na punta sa muka ni mo, Kwapo man ka kay siya. Bahala ka, basta naglabot ni mo, basta kay baligya na siya. Tuludos na siya, ingon si Boss Rodzen. What a chow? What a tail? Wala tingog ang manok mga choy, pati ng pataya mga choy. Luto na mga choy, mga choy, kapula-pula ang agi mga choy, Ang tangan to ni Guire mga choy, kay ready to eat naman yung mga choy. Mga choy, murag masakir ang manok mga choy, Lalo na kay mana Jeans, litson, manok, at bulak, tubod, boundaries. Isa. Para tong sundan. Yatag sa tong si. Sundang. Nara sundang. Basa ani. Kita, unay tanaw, unsahon na pag ako humok kayo. Ito na gid. Biraha ng usa. Suot sa plastic. Ang ulo. Suot lang ulo. Biraha. Agay, kasakit. Putol gyud. Ayo. Kapay dugo. Tama. Ulo na lang nabilin mga choy. Ulo na lang nabilin. Masama itong kuhan. Naluto naman mga choy. Sulod nagplastic mga choy. Kaya para liver na mga choy. Ito na sa mga tagiya mga choy. Litson, manok, Bisaya, native. Ana na sa mga choy. Pangan na po na sa mga choy. Kaning gatangtang sa alambre ani mga choy. Available kini siya mga choy. Litaw ni siya mga choy. Nanginahanglan ni siya uyab mga choy. Gusto ni siya na siya uyab mga choy. Kaya na siya income mga choy. Ana siya mga choy. Gwapo kay na bata mga choy. Grabe kay isog ning bata-bata rin mga choy. Grabe kay pang putlag liog manok mga choy. Ay ito ana. Agay. Muta mga to Ug since birth na ko mga choy, karon pa ko kitag manok mga choy nga naay manicure mga choy. Grabe magpa-cleaning ko din manok mga choy. Video
Kay mauday ganahan kay sila mang litson dari mga tsuy ug nindot kay pagluto sa mga litson manok nila dari mga tsuy kay naa man di sila inspirasyon dari sa luyo mga tsuy wara mao na siya inspirasyon nila mga tsuy Okay. Aksyon kaon? Gutom na gyud. May alas 12 na, paano? Balik lang ka na ang tanak ko, no? Saan lang mo, no? Ayan. Gilabay niya, wala pa iro. Oh, for delivery na Anay, deliver as may ari mga tsuy. Ana. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye, say. Ay. No. Okay. Chillax na kayo mga tao, mga tsoy. Mana maglitson mga tsoy, Likit-likita, nagagumboy na sa Rodzin, mga tsoy, Law dito kay. Karon mga tsoy, kay umana man sila glitson mga tsoy. Siyempre, automatic kung mga tsoy deliver na po ng mga scrap at karkar mga tsoy, Daghan magay mga scrap diri mga tsoy, Karon mga tsoy, Ang tikap ya, daw ready na ni. Karga ni ron taon-taon mga tsoy, nagbalik atong bata-bata ni mga tsoy, Speaking of scrap mga tsoy, already na ang sakinan mo surudjin diya mga tsoy para deliver na karkar mga tsoy Ug sa akong mga amigo-amiga diha, palihog na lang po share sa akong video mga tsoy ug follow lang sa FB page Zibo TV mga tsoy. Thank